Yung buntag mo isuon, nining kabuntagon, daghang salamat, aniya kita kahiusa sa pulong sa Ginoo, maghisgot kita, pinaagi niini, ato ning gikinahanglan sa atong kinabuhi, nga samtang siya dili pa mobalik. Ang Dios nagapasidaan kanato sa pag-uyog nga mahitabo sa yuta, labi na sa iyang mga katawhan, aron ta makahinumdum ngadto kaniya kung unsang atong kahimtang sa atong relasyon ngadto sa Dios. Og sa Ezekiel 38:19 ang giingon diri, kay ang akong pangabugho og sa kalayo sa akong kaligotgot ako namulong sa pagkatinuod niadto adlaw nga may dakong linog sa yuta sa Israel. Unang naamigsoon nga ang katawhan iyang gipahinumduman nga naay dakong pag-uyog nganhi kanato dinhi sa yuta. Kita iyang uyogon o pahinumduman sa atong kaugalingon nga asa ta ug unsa ang atong kahimtang karon sa atong kaugalingon, ilabi na ang atong relasyon ug atong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus. Sa Hagiyo usab ingon pud siya sa 2 versikulo 6 nga ang giingon niya dinhi, kay mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon, ngani sa makausapa diyutay na lamang ang panahon, ug uyugon ko ang mga langit ug ang kalibutan ug ang dagat ug ang mamala nga yuta. Munang naa magsuon nga kita adunay pag-uyog dinhi sa yuta, kay gamay na lang ang atong panahon. Kanunay ang Dios nagpahinumdum kanato, ilabi na nga kita nag-angkon nga iyang katawhan. Munang naa nga gamay na lang ang panahon, kinahanglan nga ang Dios atong hinumduman. Sa bersikulo 7 ingon siya, og uyogon ko ang tanang mga nasod og ang mga bililhong mga butang sa tanang mga nasod moabot o ining balaya unon ko sa himaya, nagaingon si Jehova sa mga panon. Naamigsoon nga ang Dios di ay naay pag-uyog sa iglesia diha sa atong pagtulunan, ilabi na sa doktrina diha sa iglesia ug sa mga personalan. Munang naamigsoon nga ang Dios nagapahinumdum kanato sa Juan 14:15, kung magtumanta sa iyang mga sugo ang atong mga paghigugma ngadto sa atong igsuon o ngadto sa Dios, kinahanglan atong ipabilin sa matag usa kanato. Kay ang paghigugma sa Dios o sa tao mao na gikinahanglan sa Dios, kay ang Dios gani sa iyang kaugalingon, bisan siya sa Dios una siyang nahigugma sa tao nga aron ang tao usab mubati sa paghigugma ngadto usab sa iyang isig katawo. Kung naaman tay mga panagbingkil tung igsuon sa iglesia, kinahanglan migsuon nga ang giingon din ha sa Efeso 4:26 unsay giingon, pagkasuko kamo apan ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko, ayaw ninyo pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. Munay giingon nga kun ang tao adunay kasuko sa iyang kauban sa iglesia, kinahanglan migsuon nga ang giingon sa Dios ato siyang duulon, dili nato pasalupan sa adlaw o pasalupan nato sa adlaw migsuon tingali napakyas tas paghigugma sa atong isig katao. Aduna tay kapakyasan sa atong isig katao, ato siyang duulon aron wa tay sala nga mabuhat pinaagi sa atong nabasa karon. Dili ni nato unta ipalabay sa atong hunahuna kini nga mga pulong sa Dios, kay siya naghangyo kanato. Dili man kita ingon nga dili kita makasala man kita, bisan si kinsa makasala man, munang aduna tay husay sa atong kaugalingon. Sa Mateo 18 versikulo 15, kung ang imong igsuon nakasala bato kanimo, adto siya
og tali kanimo og kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayo. No? Kung aduna kuno igsuon nga sala bato kanimo adtua siya og padaygi pinaagi sa iyang sayo. Sa ato pa usayon munay giingon sa Ginoo kinahanglan nga naay pag reconcile sa matag usa kay maunay prinsipyo sa Ginoo nga iyang gihatag alang kanato aron kita diha sa sulod sa iglesia magpabilin ang gugma sa usag-usa. Munay iyahang gipasidaan kanatong tanan walay pili ni kay kining paghigugma sa Dios og sa tao walay pili ni kung nahigugma lang ta sa nahigugma nato munay lisod kayo. No, di ba? Muna ang giingon din usab sa 1 Samuel 15 versikulo 22. Og si Samuel mingingon, si Jehova may dako nga kalipay sa mga halad nga sinunog og sa mga halad maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehova. Aniya karon ang pagsugot labi pang maayo kaysa halad og ang pagpamati kaysa tambok nga mga karnero. Ang naamig siyon, ang giingon niya, maayo pagkuno, maayo padiay ang pagsugot kaysa mga halad sa mga pinatambok nga mga karnero. Munang ang Dios sa kanunay nag-agda kanato pinaagi sa mga bersikulo nga atong natun-an o nabasa karon nga kanunay nag-agda kanato nga dili ta magpabilin diha kanunay sa atong hunahuna kung unsa man ang ato unya nga mga kapakyasan sa usag-usa kinahanglan ato siyang duulon aron ta mabalik ang atong mga prinsipyo ba kay wala tay kanana bitaw sa hunahuna sa usag-usa wala ba tay mga kataha sa pagduol o sa pagsampit kaniya. Sa Deuteronomio ingon siya diha 11:32 og magsingkamot kamo sa pagbuhat sa tanang kabalauran og sa mga tulumanon nga akong gipahayag atubangan ni ining adlaw. Unsa ang iyang giingon? Managsingkamot ta sa pagbuhat sa kabalauran ug sa mga tulumanon. Unang naa nga singkamutan gyud nato sa matag usa diha sa kauban nato sa iglesia. Kay ang iglesia kun naay pag-uyog dili lang nato nga usaray na problema o usaray na balaka kitang tanan mga problema kay kananaa monay igsuon nato nga atong kinugon ang ilahang kaugalingon. Munang naa magsuon nga kinahanglan ang kablauran ang tulumanon sa Ginoo ato gyung paningkamutan sa pagtuman. Sa Mateo 5 versikulo 23 o 25, usa kung ikaw magadala og halad ngadto sa halaran og diha mahinumdom ka nga ang imo diayng igsuon may gikasuk-an bato kanimo. 24, nan biyai ang imong halad diha sa atubangan sa halaran og umadto ka og pakig-uli sa imong igsuon og unya bumalik ka og ihalad mo ang imong halad. Muna naamig suon di ay nga kinahanglan og naay igsuon nga atong nasuk-an batok kanato siya nasuko batok nato ang giingon sa Ginoo pabiyaan nato ang atong halad at tuon sa nato siya atong padaygan. 25, pakighigala dayon sa imong magsusumbong samtang nagakakuyog pa kamo sa dalan padulong sa hukmanan kay tingali unya hinuon itugyan ikaw sa imong magsusumbong
ngadto sa maghuhukom og ang maghuhukom magatugyan ngadto sa bantay og ibanlod ikaw sa bilangguan. Unang ang giingon sa 25 di ay nagsuon kung nagkakuyog pa mo ngadto padulong sa hukmanan. Ang hukmanan magsuon muna padulong ngadto sa atubangan ni Ginoong Hesus. Samtang kita nagapadulong pangadto kauban sa atong igsuon, pakiguli dayon, pakighusay dayon. Samtang dili pa kita moabot didto. Kay tingali biya unya Hinoon og itugyan kita Hinoon ngadto sa maghuhukom og itugyan ta ngadto sa bantay og mahimo niya Hinoon tang mabilanggo. Munang iyang giingon dinhes bersikulo 25 nga sa dili pa moabot ka sa hukmanan, nagkuyog pa mo dinha sa kuan dalan o dinhi sa iglesia, magkuyog ta tanan padulong nga tos atuban ni Ginoong Hesus. Kinahanglan ato usang usayon ang atong kaugalingon. Kinsa ning bantay? Ang bantay magsuon si Ginoong Hesus. Giingon sa Salmo 23 versikulo 1, si Jehova maong ang akong magbalantay. Di ba? No? Unang nga samtang kita nagakakuyog pa diha sa dalan, padulong sa hukmanan. Kining dalan magsuon muna ni ang dalan nga atong subayon. Muna ni ang dalan padung sa hukmanan. Unya sa dihang nagpadayon ta, nagkakuyog ta padung dito, maghinusayay ta. Bahin sa usag-usa. Kay tali o kaniya o kanimo lamang, kanako lamang pananglit, aron walay mga maway mga problema sa atong kaugalingon ngadto sa relasyon nato sa Ginoo. Og sa Juan 3:18 ang giingon niya mo kini, mga anak, kinahanglan maghigugmaay kita, dili lamang pinaagi sa pulong o sulti, kundili pinaagi sa buhat og sa tinuuray gayod. No? Munay na ang giingon niya diha, ato ning tumanon, dili lang kay ingon sa pulong lang o sulti lang, kundili pinaagi gyud sa buhat, maghigugmaay kita. Ang usa sa usa. Dayon ang kanabiyang paghigugma mo biyagin na magpabilin kanato sa usab-usa. Kung unsay atong sayop sa atong igsuon, ato biyagin ang tambagan, ato biyagin ang buhaton, kay kita na atay katungdanan sa usab-usa nato sa atong igsuon. Kay kanang igsuon mahal nato na kun siya pananglit, mawala diya sa iglesia, gumikan lang anak nga mga butangan nga wala nato masitol o mahusay, kay wala tay gugma ngadto sa atong igsuon. Sa Colosas 3 versikulo 16, ang pulong ni Kristo papoy nga madagayaon gayo diha kaninyo. Sa magtudloay og magatambagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam ug mag-aawit kamo sa mga salmo. Unang naa magsuon ang giingon diha nga kinahanglan di ay ang pulong ni Kristo papuyon diha sa sulod nato. No, kung naa ang pulong sa Ginoo sa atong kaugalingon, napuy-an ta sa pulong sa Ginoo diha sa atong kaugalingon kasing-kasing. Kung sa iyang giingon, magtudloay ug magtambagay ang usa sa usa. Pag ganindot magsuon, no? Ang gisulti ni Ginoong Hesus nga kinahanglan di ay magtudloay ug magtambagay diha sa kaalam. Munang naa magsuon nga kinahanglan gyud nga dili nato pag-isipon nga atong kaugalingon nga unsa ta ang giingon ni Kristo nga maghigugmaay gyud, magtambagay. Kay mo nay iyahang gihatag nga mga pulong nganhi kanato nga kanang naang mga pulong
dili unta na makawang alang kanato samtang ang matag usa kanato nagapaabot sa iyang pagbalik. Sa 1 Juan 2, 3 o 4 ingon siya dire, og atong mahibaluan nga kita nakailat kaniya pinaagi niini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Pag-indot kayo no? Sa 4, siya magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang sugo. Unsay giingon? Kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Anaan ng magsuon, lisod kayo nga kita nakaila kaniya, unya wala di ay ta magbantay sa iyang mga sugo. Sa bersikulo 4 ni, baka kun di ay unya wala nato diha ang kamatuoran. Ngunang subo kayo pamalandungon magsuon. Muna mga igsuon nga ang sugo sa Dios dili nato baliwalaon sa atong kaugalingon. Kay basin biya unya hinuon sa atong pagkakuyog ngadto unya padung tas hukmanan kun dili nato ni hatagad pagtagad ato lang ning ibaliwala ning sugo niya, basin biya og itugyan ta ngadtos bantay. Unya ang giingon niya dire, itugyan niya ta ngadtos bantay, unya mabilanggo na hinuon ta. Naay mga butang nga dili nato maangkon ngadto niya. Kay ang iyang giingon dinhi sa 26, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga dili nagayod unya makagwa gikan dito hangtod kabayran mo na ang katapusang sintabo. Munang naa magsuon nga kinahanglan samtang pa kita nagakuyog ngadto sa hukmanan, sa hukmanan ni Ginoong Hesus makighusay na tadaan aron ta dili itugyan ngadto sa bantay. Unya og ato malang baliwalaon ang sugo niya, basin dia inog itugyan ta ngadto sa bantay, unya hangtod na lang hinuon nga kabayran nato ang katapusang sintabo. Munang lisod kayo magsuon ngang ato lang nga niining kabuntagon sa pagpahinumdom alang sa matag usa kanato kinahanglan atong sagupon ang mga kalambagan sa Ginoo, kay dili nato ni sagupon migsuon kapakyasan gyud atong maangkon. Kung atong ibaliwala lang mo nang giingon niya nga hangtod kabayran nimo ang katapusang sintabo. Kung tumano nato ang iyahang mga sugo, kita magmalipayon nga magkauliay kauban sa atong igsuon. Manang ang ato lang ang hangyo ug ang pagpahinumdom nato sa matag usa kuna ang galing ta na silo nga ni kanato ang iyang kalambagan kinahanglan mora gid na nga makiguli dayon makigtambagay makighusay ta hangtod nga magkauli ang atong igsuon atong relasyon magkabalik ngadto sa usag-usa og mo na gipangandoy sa Ginoo nga kanang naang mga butanga atong maangkon. Og may buntag, salamat og happy Sabbath.